Sinugbuan ng binisaya kauban si Teacher Myra. Hello mga bata, kumusta naman ka? Karon na pod ang oras sa atong pagtuon. Paminaw og maayo ha, kay magsugod na ta. Tun-an nato karon ang letrang K. Mao kini ang uppercase o ang dako nga letra ug kini ang lowercase o ang gamay na letrang K. Ang tingog sa letrang K kay K. K. Kamu daw mga bata o sa kini? Husto. Karon atong tun-an ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letrang K. Sama sa kaka. Kaka. Kalo. Kalo. Unsa kini mga bata? Husto. Kabo. Kabo. Ikaw na lang daw? Correct. Ang sunod kay kalabasa. Kalabasa. Unsa kini mga bata? Yes, tama. Candy. Candy. Kamu na lang daw unsa kini? Husto mga bata. Ang sunod na hulagway kay kalayo. Kalayo. Kamu daw unsa kini? Correct. Kotse. Kotse. Unsa kini mga bata? Husto. Ang sunod na hulagway kay kabayo. Kabayo. Kamu na lang daw? Husto mga bata. Oras na pod sa pagtubag sa mga pangutana ni Teacher Myra. Isulti ninyo ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway. Andam na ba ka? Kay magsugod na ta. Candy. K, k, candy. Unsa man ang nawalang letra? Tama mga bata, ang hustong tubag kay K. Kabayo. K, k, kabayo. Unsa inyong tubag mga bata? Husto kini kay letrang K. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan sa kotse? K, k, kotse. Tama mga bata, ang hustong tubag kay K. Kalo. K, k, kalo. Unsa ang imong tubag? Correct, kini kay K. Kaka. Kaka. Unsa man ang inyong tubag? Husto, kini kay letrang K. Kalabasa. K, k, kalabasa. Unsa man ang imong tubag? Husto imong tubag. Ang sunod na hulagway kay kalayo. K, k, kalayo. Unsa ang inyong tubag mga bata? Husto imong tubag. Ang ulahing hulagway kay kabo. K, k, kabo. Unsa man ang nawalang letra? Husto mga bata, kini kay letrang K. Very good mga bata, ginadayeg nako ang imong pagpaningkamot. Karon pagkuha sa imong papel ug lapis aron magpractice ka og sulat sa letrang K ug ipakita sa imong ginikanan kung nahuman na ka. Daghang salamat mga bata sa pagtan-aw dinhi sa channel ni Teacher Myra. Bye!